Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. 6:36 na mahigala sa baluban karon sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Ang pagtagad may gilatunduga mga isgutanan ro nga buntaga mga kahigalaan. Unya matud pa sa datos sa Department of Health o sa ato mga higalan is Dakpen Subo kini amatay para raffle ron anindot ni. Nindot ni nga nahuna-hunaan may gala ang ako nang gipangutana sa Mayor Mike Rama ani. Acting Mayor Mike Rama kay ang Department of Health naman po sila ilang paraffle astang pagkor. Pero ato ipaklaro ha nga kung maparaffle mo kanang klaro gyud sa paraffle. Unya ako pa itong interviewon itong taga-Rafi sa Abuitis kay napod sila ilang paraffle. Unya lang makakuan kog time gamay, no? Ang ato maakomo dito kay ako ipa-explain sab nila sa taga-Rafi. Good morning mga taga-Rafi. Nindot sa nang inyong gihimo ha. Nga napod sila ilang pamaagi dayken nga pagpadasig ba. Kay ina nila itong buhaton kay na may mga tao dyan nga di magpabakuna lang kinahadlok sa dagom, ha? Naan og dunay paraffle nga dinagko ning premyo, hunaon man nimo unsay hadlok kas dagom o makakuha kag premyo. Usa na sa padasig, no? Padasig kay ang uban kuha naman daan kana na ang convince sa makadaan nga may ning mabakunahan ta. Naman sa uban nga wa pa makonbinsi. Dili po nato pugson, no? Dahil mo po nang ila pero ako mo advise ko, mo encourage ko sa tanan nga mapabakuna ta aron nga mabalik na ta sa normal. Nakatungo pa mabakunahi, na unahunaan yung maayo unsay pinaka the best gyud, no? Unya, kadtong mga dunay mga sakit, akong balik-balikon yun kadtong mga dunay comorbidities, pag konsulta mo sa inyong doktor daan, magpabakuna ba mo o dili, aron inyong doktor, maoy mo decide, unsa nga klase sa bakuna ang alang ninyo. Inana na, no? Moro na siya mga higala kay na may uban nga, nakaangay ka ining Sinovac, di ka kaangay sa AstraZeneca. Pwede sang AstraZeneca mo'y angayan nimo, di ka kaangayan sa Pfizer. Or Pfizer angayan ka, di ka angayan sa Moderna. Inana ba, no? Parihara ko ni mga food supplement. Namang food supplement. Kini na si Inday Maris mga higala, ganahan mo gani panyawan. Panyawan gani adi sa ganahan si detox, pero si Ken, si detox man siya. Naghahan yung ganahan ni Ken, si Arnold Bustamante, koy po iya gusto. Uyon sa koy. Pero si Inday Aida, kay okay man kay sa immune. Si Inday RB Veloso, murag koy sa ni siya. Pero si Inday Ken, naman tanan, DTX. Ganahan ka si Inday Ken sa DTX, nakauyon sa DTX 500. Nakauyon sa Immune Plus. Yan, nakauyon po si Inday Ken sa kinini ang G-Detox. Unya, si DJ Lino, ganahan po kayo sa iyang Santon Plus. So, lalain ka na, no? Santon Plus Herbal Capsule. Si DJ Lino. Unya, kinini ang lain man gyud indaken day ganahan og kinini ang vitamin D3 kini vitamin D3 no particularly no ni daghan gyud ganahan ani no D3 may buntag nimo dagay igay hong si indaken galin niya dire nga ati man ang atong binuan ha. Kanang D3 kanang nay ganahan daghan-daghan nga D3 in fact mamalit ni tag D3 gani. Anya kining G-Detox, dagan sa ganahan ani. Pero lain medyo na makauyon lan. Kining panyawan. Di ay DTX 500. Di pa may Immune Plus. Maro si Dekin maghapitanan iyang kuan ni. Kasi Inday Maris panyawan naman ang iya gyud. Nya si Inday RB lahi po na iya, koy po na kay Inday RB. Si Pulaw ro mo G-Detox sige na iyasan, no? Pero si Dekin hapit man tanan gi kuan. Kanya lang ang Immune Plus, paspas kay ning Immune Plus, no? Pwede buyag lang kay kana na ang inikadto tug butika ganin hutdan gani supply day, no? Kini mga asta ng D3 ay. So ang kay asta ng DTX di ko po siya, no? Inana na prayer po daw bakuna nga ikaw sa Sinovac ka. Daghan magiganahan sa Sinovac sad. Kay dili kayo isog okay ra, no?
Napuyuban nga ganahan kadtong yung kausara tulukan kadtong Jansen aron nga kausara lagi kuno day ba? Hadlok kag injection nga kaduhaon pa man nga kahadlok na bagandaan. So inanar na mahigala kadtong mga dunay comorbidity. Ako mong inon nga pagpakonsulta mo sa doktor. Naman mo inyong doktor, konsulta inyong doktor, kato inyong mga expert ng mga doktor sa unsa man nga bakuna angay ninyo. Okay? So, kadtong uban, ako pong encourage kay makatabang man gini mahigalang mabakunahan ta. Apan doon na may uban mga tao gyud nga mahadlok yung mo pabakuna. Saon ta man nga pahadlok mo pabakuna. Pagkonsulta mo doktor, unya tanawan ninyo yung mga silingan na may mga tiguang na ganina na pabakuna, okay raman sila. Ang uban sa nahadlok lang gyud sa dagom, kay pasag kani adto mga higala sa elementary pata, magbakuna tipdas dito ng mangambak mas bintana gyud ang uban. Karon dunay pa premium mahigala kini nindot ni. At least idasig ba ang mga tao, no? Dasigon to mga tao nga magpabakuna dunay premium. Now, ang city government, ako ni explain ang sa city government mahigala, ako man nagi-suggest ni Mayor Mike Rama tumilabayng adlaw, onya ato ipa-report sa Inday Mares Abadjes kay ako ni patistingan niya sa pag-intra ining promotion sa Department of Health. Sa to padili nimo kon day, ug maapil ka, bakunado ka, maparehistro ka sa Cebu City, nakay chance mo daog og house and lot. Unya maparehistro pa ka sa Department of Health. Kaya dito sa Department of Health lan, naman sa sila ilang promo o sa pagkor. Nga kining ilang promo sa pagkor, dako sa premyo, 1 million ganing premyo. So iklaro na to ha mo na ang mga mechanics, ani kining promo sa local government, kay uroy og sultihon gyud kala, namang mga tawo sultihon. Doon na gyud sa mga tawo di malason, no? Pero doon na gyud mga tawo sultihon. Bisag ganing atong pagpadarbaho, kabantay mo, sa atong pagpadarbaho, maningkamot ang trabaho doon naman yung mga tao nga maaygi mo trabaho, kugihan, na-promote, kay kugihan. Napuyuban nga, wagi rin, pati yung balaam trabaho, wagi, kuan, tapulan, kastanan, unya, ang iyang gisalian, pag-sip-sip lang yun, na-promote. Okay na yung sultihon sa trabaho, na lain yun lang, doon lagi, na siya makaingon ka nga nun, nahiyad ba na siya, inabot pa siya dihawa man na mauhan sa trabaho, sultihon lang yung tingali lang. Makaingon kita usahay nga pakiskis ko kube. Nakasubay ko subok pa. Mao sa ning panggobyerno, kita mong gobyerno, nagi mga kugihan kay mo trabaho sa gobyerno. Wa gyud ma-promote. Perting kugihan na. Og ma-promote gani nang kugihan niya, may mo trabaho kaya angayan gyud. Pero naagi daghan nila pod alan nga makaingon ka ngano ni abot mo na sa diha. Doon na usahay mga tao, nakasubay, subok ba? Doon na po yung mga tao na sultihon yun. Nangkaroon kung sultihon ka, apil kang promo ron, daog ka city government. Pati sultihan ka naman no? Daog ka house and lot city government. So, apil po ka DOH, daog po ka 1 million. Hasta nga yahaya. Kisa na sayon na promo, kuhan ko na, raffle ko na. Kisa na sayon, ang city government ron, pasiugdas lang mahigalang maparaffle, nga karong Lunes magsugod. Lunes, October 18. Mo na isugod bigla i-launch nila ang pagdasig nga mabakunahan ang mga residente sa Cebu City. Cebu City lang ni. I don't know ang uban nga mga local government units sumusunod sila, no? Mas maayo naman lang ato iparaffle pagdasig. Ang kwarta ipa-premium na to, dasigo na to mga tao nga ato mga higalang premiuhan kontra sa kanang kwarta kawaton lang dirang hinungdan. Para kaprangkang pag-istorya daghang kawatan nila mga higalas gobyerno. Dili nung tanan, doon na po yung daghang tarong, no? Pero na yung mga kukhan po din ha. Kanang kwarta mga kaigalan, mas may po ito i-premium na po nalan, aron nga madasig ding uban nga magpabakuna, no? So, ang city government, matod pa, karong adlang Lunes, mulusad sila sa gitawag og raffle draw for Cebuanos nga fully vaccinated na. Fully vaccinated na, mga kaigalaan. So, ang prices, mag-apil kini og house and lot og bag-ong sakyanan. Astang ayusa ni kasamang alan. Kaninduta gid ni mga sukitig paminaw. Klaro to ni unsa ni nga house and lot ha. Nya mas may tingali og mapicturean ninyo ng house and lot nga inyong ipapadasi gid ba. Mas musamot pagod og kanindot bitaw ganang ipicturean na bitaw na mo ni ha ang madaog. Nya sa kanan pudlan ba. Nanay ko na daan nya abo ito ipakita o mo ni makuha ha. Musamot pagyog kadasig ang mga tao ana, no? House and lot o brand new car mao'y iparaffle mga higala sa Cebu City Government. Ang ngayon man sa ng Cebu City Government paraffle dahil daghang magkwarta Cebu City. Bisa ka na kining probinsya unta, kadato ng probinsya Subo, may pinakadato gud pero
Wa man lahi man mahigalag priority lagi sad. Depende ra po na lagi sa leader, no? Sige lang, iya po na, no, sa pikas. Kaya sa Cebu City, mayo po, kato mga local government units, ka mga dato, mahimo pong mga pakulo din ha, mahimo mo diha og mga paraffol, bisag lang kay dako premyo, pwede na. Basta kay, at least, ang mga tao ba na bakunahan lan ba, doon na po kay mag-look forward ka nga doon na kay chance di ay mudaog, no? So karon ang sa Cebu City House and Lot o brand new nga sakinan, matod pa doon na pa mga ni voluntaryo, mga philanthropist, mga kagilaan, nga niingon nga mohatag pagyod og consolation prize nga 100,000 pesos worth of gift certificates. Doon ay worth of gift certificates sa hotel. Doon na po worth mga higalag scholarship. Doon na po 100,000 worth of groceries. As kang naghanaan ni kasamang alam. Haya ka, no? Mag-grocery ka na kay gift certificate mahigala nga worth 100,000. Di mo gina mo mahurot, di na nimo mahuman og shopping usa ka shoppingan gyud. Kadaghanon gyud na nimulan, no? Mag-shopping kag kuan, gasto lang kag pila diha ka gift certificate, nindot na kayo kay imo na gyud nang kugihan lingaw sa kay nang adto kag mga grocery stores. Nguha ka dito sa mga grocery dito sa mga kuan, no? Pagka nindota kay hunaon alang. Mao ni ang papremyo sa city government. I hope mga higala nga karon Lunes man i-implementar nga matinuod na gyud mga kaigalaan kay aron nga maaligre kita masadya ta ang ato mga higala mga vaccination centers mo samot og kaaligre kasamang alan, no? Sa Cebu City doon na natay 322,063 nga fully vaccinated. Unya ang population sa Cebu City na kin 1 million man daytay. Cebu City lang ha 1 million. Unya ang atong target kung mitag 1 million, ang 70% ana nasa mga 700,000 nga atong targeton nga makakuha tag herd immunity dinhi sa Cebu City. Pila may nabakunahan? 322,000 pa man. So kanang 322,000 pila man na ka porsyento sa 700,000. So 332,000 is what percent of 700,000 sa atong target? Napana sa mga 46%. Wa pa ta kabot 50% gani sa atong target. So muna nga atong paningkamutan, I hope mga higala nga madayon unya madasig ang mga tao nga pabakuna ta. Kay once mabakunahan na ka, fully vaccinated na ka, imo nang isubmit imo nga dito og inikatog ni mulan maghunahon na ka ayay. Masumbis man tuod ta ani pero makabahay man sa ta. Bita-bita na lang ni masumbita unya do na tay chance makadaog sa kanan. So mauna ang sa Cebu City Government. Unya, magparehistro ka sa Cebu City Government, magparehistro po ka sa Department of Health. Kay doon naman sila mga higala ilang promosan. Ako paminaw si Inday Marisa Abadjes, kay ako hindi pa malihog gagapon day. Tistingi ko nung appeal day. Kini ni ang atong papromosad sa Department of Health o in cooperation with PAGCOR. I hope mga higala ha nga kanana ang kwan. Ako gitawagan ang Department of Health. Iklaro sa na inyong promo din ha. Kaya lisod man kayo o kami dress media mo hype lang mutabang mi og hyping. Mutabang mi sa atong information campaign, mutabang mi nga mabakunahan unya. Pero kamo na atiman po sa premyo kay mahimo sa tang bakakon dress media og magsige tagon nya naay pa premyo nya niya. White Ladex na ina diha. So klaro ninyo din ha kay mutabang mi og hype, no? Kay lisod sa kayo mga kaigalaan. Pareho ko din ng mga immune day atong gi-hype day kini nga immune kini D3. Kini ba akong gipang-endorse nga kwan hasta ganitong Fungisol sa una ngadto sa butika ingon sa Rupil Banyok nga na ano din sa butika wa man lagi. So mo na akong ginan nga paspasil lang sa inyong production din na kay once ug ato na nang advertise sa DYHP mo move man inyong product daghay mangita. Kanang Immune Plus na daan day ngadto ni mo butika. Usa wa na dito. No nahut dancer. So inyo sa paspasan inyong production. Ana ra na. No kay kini ko ato mga advertisers may gala mo pa-advertise DYHP sigurado magina prebuyag lang nga mo move ilang product diri sa DYHP. Kani mo mga higalang atong sibianan naglanog-lanog gani prebuyag, So inana na kay, kitawa sa kasamang kay. Ana uban mo advertise sila, advertise sila, siguro agyon yo na hagyon yo DYHP advertise kay aron nga mo move inyong product, advertise kini mo sa uban, okay lang. Kay lisod sa kay alang man. Ato man ang amiguhon tanan natong mga kauban sa media. Di mo sa bayong mga away taga media oy. Kay laisa kayo kay kauban ra bata. So ato amiguhon nga katong advertisers na to,
Advertise mo sa one, advertise mo pero siguro ano yung HP karon nga mo yung product. So kami mutabang mi sa atong gobyerno pag pahigayon og information campaign alang sa bakuna. Magpabakuna ta dasigo na mo. Pero siguro ninyo nga maklaro sa dinha ang pagpabakuna. Nya kiniro no, na ipapremyo. Oh, papremyo sa Department of Health. O mutabang mi nga okay nga ipapremyo ha. Pero siguro po ninyo diha nga naayon papremyo kay murag doon na bay gamayng glitches tingali ni da akong ipapalihog ni Inday Maris. Mo na akong concern ha, mo na akong concern kay murag doon na gamayng kakulian manggod ba. So I hope maplansa ninyo na diha. Nya sunod akong interviewon tong taga Buitisad katong sa Rafi kay napod sila ilang pakulo. Salamat kayo. Ang inana ba. Ato sa i-check si Inday Maris Bay day unsa man ang hitabo aday katuto ang sa Department of Health o sa Pagcor ilan ning joint ko ano nga magpa-promo sila nag-kuan sila nag-encourage ang government nga magpa-promo sila katong mga vaccinated. Nya matod pa sa Department of Health nga gitawag nila ni og Res Bakuna Bakunado Panalo. Res Bakuna Bakunado Panalo. Limang kana Res Bakuna Bakunado Panalo program nga maghatag ni og kananaang katong mga vaccinated individuals nationwide. Nationwide ni. Sa to pa bisag kinsan nga sa tibok Pilipinas maka-appeal man akong inan sa Inday Maris. Testingi ko no dag appeal day. Nya mo na magdanay nakita nga murag dunay ginagmayng kuansad. So palihog lang taga Department of Health kay mahimo man sa ming bakakon diri nga mo kuan mi labi na kami sa DYHP og kami na mo post ang inyong mga pakulo unya mo daghan unya ang mo appeal unya day tuway Clarix. So ipalihog lang. Maro po na sa among mga product pabalikon na kulan nga pag ingon na to Immune Plus daghan man ingon ko Immune. Kaingon ko ng tag-iyas Immune nga gamong gipaspasan ang production ato ni kay kusog nga halin. Kuya buyag ani mo bilang product unya kini ni ang sa D3 kusog ka ilang product ni Move kining DTX Santon Panyawan kini mga atong ipang-endorse pa diri alan. Kuan akong giingon nga katong kaniadto do na po ni kuan ako nga attorney kanang mo advertise po sa uban kay do na sila ilang kuan ko no do na po sila ilang kuan dito. Ako sa ginan pisay kipod kay mas maayo man po na nga kanang naay po uban radyo kay kanang ang lisod sa kaayo nga mag ato po kunon tanas DYHP tanan no. Mabahin-bahin lang sad. Pero kanang ang teknik ana ako na sa gitambagan teknik ana disenyo ra gud advertise sa uban radyo niya ayo kapilan DYHP di ba? Di gyud mo move product. Ako teknik ana nga kanang ang advertise sa suban buhan na pud mabuhi-buhi sa uban pod. Ayaw kalimti ng DYHP ron niya mo halin di mo. Pero dito mo, ikato siya nga, ibahin-bahin na po na, uban na ito mga kumanan po, matagaan po sila. Di ba lang? Kung na ako mabalaka, kung mahigala nga mo post na bitata sa Osaka, kanana ang kalihukan, labi na ining promo, labi na ining inaning magpa-raffle, ato i-post ba nga, raffle sa Department of Health ha, mauni niya, pag himan-himan pa dili, dunay kakulian ba? Mahimo kung bakakon mo na nga, akong pamalihog ninyo, nga ayuhan ninyo kay di akong gipa-testingan Inday Maris kagahapon. Inday Maris pala ko explain dai kay gipa-appeal na ko siya nga testingi ko appeal bi unsaon unsay mga pamaagi nya mo na magdunay kakulian gamay dai Maris DYHP RMN Report. May buntag ka sa mga attorney Rufil, may buntag sa ato ang mga sukingting paminaw karon kasama attorney ni tuyo gyud ko og apil aning Res Bakuna Bakunado Panalo sa DOH uban sa Pagcor attorney kaya ako lang yung gitistingan. So joint ni ato klaro na nga joint ni pagdasig ni sa ato mga kaigsunan nga magpabakuna gyud. So dunay ako na nalipay ko nga dunay gipasugdahan ba Department of Health o Pagcor. Di man kag 1 million gud ang daog. Ikisabay di ganahan ani mga sukit paminaw. 1 million ang imong madaog, no? Nga cash. Unya doon na pa sila mga kada buwan doon na say makadaog og 100,000. Kisabay di ganahan ana, no? So, mga pilta. Kay uroy day masultihan talan. Uroy day. Na gani ato mga kuan gani ginagmay itong promos DYHP na sultihan sa baktin. Masalamat kayo DJ Boyke, DJ Lino, ato mga kabanan sa IFM, o si Inday Aida Tampos mga kabanan to sa DYHP. Kini gato ginagmay lang ni atos DYHP pero namagyo magasultihon lagi masultihan sa atong 500 pesos lang. Ginagmay mo na ni ato. 500 pesos nga pa-premium alan. Doon na maging mga sultihon sad. Sa mo mo apil ka gyud ining dinagko nga pa-premium. Pagka-aligre mga sukitig paminaw. So, ako gipamaliog si Inday Maris. Day, apili ko no day, kay og maka-apil ka buhan kay kamo may mga maayo ng computer gyud,
si Inday Ken wala na ko inyang day ikaw day o gasa si Alan Politiko kay mas maining nga parihan Inday Maris nga masuhito gyud kay ba. Apili unsaon kay lali man kag 1 million ning premyo unya maka-apil na gani kadinha o ma-okay na kadinha ay apil na pud mo mangangan pod. Ay uroy basultihan ta. Anindot ba sa kayo? Ha? Kita ro makauban taron, makailar ta. Ya kauban tas DYHP or kauban tas media. Kita tanan kon ba nga atong within sa atong industry ba? Makailat ta bitaw kisa ni daog 1 million. Ligli man lang kay malipay sa tato kauban nga nakadaog, ha? Ato nang kalipay ka dunay masultihan na to, no? So ikaw kay pauna man mares unahi ko na daybe niya o mo successful siya sa pag-register, ako sa inon niya isunod sa di among nga apil pud tabangi pud me. Unsaon pagparehistro? Imo namang ni kagar, be dai unsa dai? DYHP Tatak RMN Report. Attorney, akong gisunod gyud ang step 1 nila attorney kay register for free raman So wa ni bayad imuhang text ngadto nila. Ang step 1 attorney mo text ra ka og res bakuna reg, wa na space attorney, puros na capital letter space, imo ngalan nya slash edad slash address. Okay. I-send ni siya sa numero nga 8933. Unsa man tong kuan nga 1 piso ang bayad sa pag-text? Oo, ari na mag-charge na og piso attorney matag text ko. Ari na sa i-text na nimo ang imong vaccine brand o kanusa ka ni pabakuna o pila ang dose o kapila na ka nga dose nga nagpabakuna. So na step 2 sa attorney. So sa step 2 akong gi-text og suway attorney ang res bakuna. Okay, primero ha, step 1 sa giuna no kay aron nga maklaro to sa mga listeners ba, pwede sa maka-appeal pero atong klarohon mo lang ni kagarman. Be okay, step 1 Inday Maris, res bakuna nya space nya. Sa res bakuna reg, sa man? Res bakuna ang step 1 res bakuna reg. So bali mag-register pa ka ani ilahang raffle draw attorney. Okay, dagko nga litra tanan, res bakuna reg. Space. Space. Nya name nimo. Imongan. Slash. Slash. Edad. Edad. Nya Slash address. Address. Inana ra ka simple nya send sa 8933. Okay, mo na first step. No? Oo. Okay, sunod. Sunod. Step 2, Unsa man na mo tubag ba ni first step like send ani mo na mo tubag Inday Maris o wala ra? sa akong pag-text attorney kaduha na gyud ko nag-send ani mahugog katulo kay duham ni akong SIM wa gyud ko nadawat nga tubag. Mao lagi na. Mo na ko ingon ba nga taga Department of Health sa Pagcor kamo may nagpasiugdan kanang ikon po ninyong sistema di ha kay lisod man ko mo post na ganito product diri, mo post na ganito activity diri. Labi na itong programa sa straight to the point ra ba? Prebuyag lang ha. Daghan man gyud mo kuan lan. Prebuyag lang. Muna ko gingon kay nga nag-post ko sa product dinhi. Gingon na mo ni nga product. Mo-move gyud prebuyag lang. Mabita nang puno sa kay nag-advertisement prebuyag ning atong programa. Di naman na malalis nga number 1 ang DYHP tanaw lang advertisement. Di ba na pwede nga ato nang lalis lison? Anong dili na kinahanglan nga ato pa ng legislation diha no nga unsa kay na naman na unya mo na akong ingon akong concern ba nga hasta ning sa activities Department of Health ug sa Pagcor ug moingon ta nga i-post na mo ni mutabang mi post ha para ang bakuna mo post sa bakuna mo post ta inyong activity siguro po ninyo nga naklaro din ha kay aron ni mabakakon dire so karon sa Inday Maris iyang gipa testingan wa gyud ni tubag ang first step Inday Maris. May naman tatubag may mutubag ba nga gamay. Good morning. Thank you for joining our promo. Ano ba taong kan bisag kada ba taong tubag lang bitaw Inday Ken kana bitaw subay nga ana kanang electronic na lang ba nga kuan bitaw. Bisag at least ba na mo tubag-tubag nimo nga kunuhay mo ra kag malipay gamay nga gitubag-tubag ka. Pareha ba ng mga bangko kanang mga BPI kanang BDO. Usahay mo kag malipay gamay nga nakaila man akong BPI. Kabantay ka lang niya. Hi, Rofil. Na ko may promo na. Kaila man may BPI. Ako yung pa-promo Inday Ken. Kasuway ba na kanay kanang mga bangko ba o kanang uban po ng mga kuba. Murag mo kaila Inday Maris. Kabantay ka na nga kanang mga kanang mga dagkong kuan. Mingon nga hi Inday Maris. Natay mga promo diri mo avail ka sa kuan. Kaingon sa mura kag balipay gamay ba. Ilhan gyud ko da. At least manang unta nga doon lang ba untay mo tubag-tubag. Way mo tubag gid Inday Maris ani nga pag-text nimo sa first step lang daan way mo tubag. Oo, first pa lang darating ni walay tubag yun. Nya sa second, ikaw sa man nimo. Sa second, proceed ka sa second step. Di-proceed ko sa second step, attorney. Balag way tubag. Ako lang yung gikuan. Pilay pads unggoy, attorney. Pilay pad. Nini. Text ko aning step 2, res bakuna,
puros gyapon na capital letter sa attorney. Nya space first letter sa imong vaccine brand. O, sa S, Sinovac man ta. Sinovac man ta. O, ang uban, Pfizer. O, F, API. API. O, ang uban na Moderna. M, ana. Ana. Oh. And then, slash, ibutang nimo ang ikapila na nga dose. Oh. Kung first dose, di 1. 1. And then, Fully vaccinated ka, 2 na. Ay mo ibutang. naa sa step 3 attorney kay mahug ni siya og tulo ka buok imong entry o tulo ka buok imong text sa ilahang raffle draw kay ikatulo na ang second dose. So ibuwag-buwag yun nimo ang first dose nimo og second dose. So mo na ang same step gihapon unya imo lang ilisdan to imo hang ikapila nga dose. So first dose Monday 1. Unya slash LGU kung asa ka nagpabakuna. For example, kita Cebu City man ta attorney, so Cebu City ang gibutang nato. Unya slash pagyod pizza sa imong bakuna. Nya kita nagpabakuna man ta attorney atong June 24, 2021. So mo sa na ako ang gibutang. So karon mo din ni mo na ng step 2. Step 2. Step I-send mo. sa 8933. Mao gihapon 8933 gihapon. O yan, itubag na pag second mong send. Wala gyud nito bag attorney. Gahapon ko ni text ani attorney ha. Gahapon nisuway sa ko ani ato ni aging semana pero Okay, nato nga ni gisimana nabay ni tubag. wala ni tubag atong ni aging semana. Wala Ya gahapon na wasa ni tubag. Wala sa nito gahapon attorney pero Karon nato tisingan nun basig ni jote. Atong garohon ng taga Department of Health o taga Pagkora basig ni jote diha. Sa buta-buta nila ninyo kanang makina nga motubag ba? Ha? Stilan. Sige na lamang. Unya, man sa step 2 ay hindi mares. Sa sunod itabo. step 2 attorney, wala man gi confirmation text kung nadawat, ni proceed na lang sa ko sa step 3 bahin sa ako ang second dose na pod. Same step lang gihapon attorney sa step 2. Unya ako lang gilisan og 2. Okay, second dose naman niya. Same gihapon, res bakuna space S niya slash 2 kay second dose niya slash Cebu City kay Cebu City man ko nagpabakuna niya slash pizza sa imong second dose. So July 23 man ta. Di mo na ito. Na kuan de yun. Ako nang gisend og balik sa 8933. Wala ra man gyapon na to. Gihapon? Kasama na sa paghibaw nga okay na tong atong kuan dito. Naapin na tongan dito sa kanang kuan. Marafol. Wala lang? Wala gyud attorney. Mayon tato atong i-suggest sa Department of Health mga kanami ba nga okay. So nanagyod. Thank you for joining. Apil na nimo nga sa raffle kana anaon ka ba? Ha? Kaya kanang nindot po na unta kanang kuan para ba ni mga kining gobyerno dili kayo kuan siguro gyud ning gobyerno. Kay amot pud tanan. Kini mga private sector may kana ma-appeal kana mga sa mga bangko, mga BPI, mga BDO, kana mga unsa pa nang uban dina. Bati mo kailan ni mulan niya. Hi Rofil, pwede ka maka-avail sa kuan. Hi Inday Maris. Usay makaingon kag yan na po yung say, matubag, manawag ka, okay? Na po yung matubag, nindot o tingog, nga, tubagon kag nindot o tingog. Ang kang Inday Ken, iyang gireplyan sa DOH, congratulations, meron kang 2 raffle entries. May kuan? Ang imo? Basig surtihon yung ka, Inday Ken, si Maris Taliway surti. In fairness na ito, si Inday Ken, so nakaparehistro na ka Inday Ken. Bebe, apilog sulti na, be. Dahil Ken galin niya. Akong pasultiyon sa kadali. Dahil Ken, saan yung kalakiha, dahil. So, ni-apil ka. Kano sa mga ni-apil, dahil? Karon lang, Attorney Rofil, samtang nag-discuss mo si kasamang Marisa Abadi. Karon lang. Karon lang yun. Nana, tali ni Jote. Ako tong i-follow ang steps, step 1, step 2. O niya, kanang July 23, ang schedule sa atong second dose. So, mo nagibutangan nako res bakuna. Ang step 2 na ni Attorney Rofil, ha? Okay. Res bakuna, o niya, katong initial first letter sa imuhang bakuna. Okay. So, sa Sinovac man ta, so S. Okay. Slash, nya, 2 akong gibutangan numero kay kompleto man ta sa bakuna. Okay. Slash na pod, nya, Cebu City man ta nakapabakuna, slash, ang date, July 23. So, muna niyan tubag, Attorney Rofil. Congratulations, you have successfully submitted your vaccination details. Meron kang 2 raffle entries. 2 raffle entries, kay kaduha naman ta. 2 raffle, imo Inday Ken. Kay kuan man, fully vaccinated man ta. So, 2 man akong ibutang. Ada ka na, timailhan na, ikaw dahil murag niya pagkasultihon ni Kaday Ken. Pag parehistro palandaan, sultihon na kandaan. Nana kay chance nga, ang first step, sultihon naman ka, maka-chance ka kadaog. 1 million. Kaya ikaw na maris mo nagwagi kay sulti tingali dahil. Ang parehistro palandaan, wala kay sulti dahil maris. Naduda ko yung kalakihan.
Pero ato na ipaklaro ha. Kay kinini ang kisa pa man lain si Inday Alvin nakapakuan ka day. Hasta si Sir Nemuel Quinones, Attorney Rufil, pila ka bok imong raffle entry, Sir Nemuel? Okay Nemuel, karon ka? Samtang na-discuss na ha, registered samtang pa? na-discuss na okay na. Na ipadali is ko nung nag-duty dito na, duty ninyo na kayo nag-discuss ng WHP. Pero in fairness, si Attorney Mel Amadora, good morning ni Buda Nyor, nag-text na nako si Attorney Mel nga na, Nyor, good AM Nyor, successful man ang ako Nyor, naaman reply dayon. O salamat kayo Attorney Mel, ha? Ni Kuan. Okay, kay kanini ang naka-appeal po siya niya Kuan. Ambot si Boyke, ikaw Boyke. Duda ko sa Alan Piluton kay sultihon to, murag sigurado gito mo rehistro gito dayon lang. Good morning ni mo da brother. Ikaw ni Maris, okay na ka? Bebe, balik og istorya da. Unsa man na rehistro na ka balik ni Maris? Yes, attorney, atong gi sunod tong gihimo ni kasamang Ken, atong gi suwayan diri ang nag-register kog balik attorney Okay. gahapon wala man gyud ni reply. So natuon ng semana wa mo reply. Oh, gahapon wala Gahapon pa. wa sad. Karon ni suway ta. Karon samtang discuss ta wa man, karon suway na ka. Ano say na tabo niya ron? Nag-register ta attorney unya nakadawat dayon tag congratulations. Registered ka na sa res bakuna. Bakunado panalo. Tanawa ha. So at least okay. Successful okay na. Ha? Nya ni text din ta sa step 2 attorney Step katong first dose o second dose. Okay. Nakadawat na sa tag text nga congratulations, you have successfully submitted your vaccination. Okay. So at least ako okay na ha. Mo ni sakto ha. Unya day si Inday Ken lang mamanihog Inday Ken kanang apilin akong ako kang kuno sa kong cellphone niya iparehistro ko kapil ha. Ubuhan lang ko daog ta. Ikala ako pabalihogon kay paspas pa imo na kon man si Demaris delikado si Demaris ako parehistrohon na matakdan tayo nga murag wa kay sulti. Ay uroy di ay basultihan ta. Kamo kay appeal kamo, ikaw lan. Fully vaccinated naman ta. Wa ta mahimbaw uroy di pilay pad uroy og sus umaka kuha ka ng 1 million. Una-una ba ka? Ay okay lang masumbi ko basta na may 1 million. Puminta-bintahan na lang hunahon. Masumbi man tood ka, pero na kay 1 million, okay na na. Magpatabang ko ni mo dahikin, kanang kuan, ikaw ko patabangon, di ko patabang dahi Maris, kay muragwa man mo surti itong iya. Mas mayo pa gani, og nagkauban na to si Alan Piluton, o si Roslyn Piluton, may buntag niya brother, mo ito patabangon to, og rehistro kay, magkasultihudon gini mo tawhana, basta rapol-rapol, ito si tuhudon yun kayo. So, nga record hindi kayo mo patabang. Unya ikaw pod, kamo ni Muel, pwede man sad inday og na-register na tas DOH. Nanatay chance mo daw kada duha ka full promo duha na ka full tickets imo. So uroy inig bula-bula dito alan og sayod og ang ato masultihan day, ha? Unya karon, pwede po ta mo parehisto sa Cebu City day. Kay taga Cebu City man ta, ang atong registration Cebu City man unya dili man ta pabakuna. Uroy dag mo daw putag kuan, house adlat. Say na sayod. Tiya mo na mahunahuna kag mudaog kas DOH 1 million. Mudaog ka og house and lot sa Cebu City. Maghunahuna gyud ka na nga ay. Sige lang, okay na lang masumbi ta. Ito mga sugitig paminaw, paspas ba itong oras? Standby lang na ha, kay ato sa ibadangan tang Arimen 558 Manila, alas 7:08 naman di ay, paspasa oy. Salamat Inday Maris sa imong paghatag na to og report. Kaduha gid sa paresto last week way nitubag. Hapon way nitubag. Karon si Inday Ken paresto na itubag man dayon. Asas ni Muel nitubag dayon. So murag kanang imo siguro day murag kuan tingali. Karon samtang na-discuss ta, na paresto balik si Inday Maris, ikatulo na nimo paresto Inday. Ikatulo nimo paresto ron o gitubag na ka. So kinahanglan day kag katuluon pagud nimo aron tubagon ka. Inday Ken ka usara tubag dayon. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.